mga paps mo kaunta maniudto na ta mga paps kay alas 12 na kapin dito sa Nanay Girls. Usod ta sa Nanay Girls mga paps kaya nata mo kaon. Nadahan kapilian niya mga paps, mga barbecue, pork belly, pwede kayo ta diha mo kaon. Naapoy kanang unsa tawagan ning pagkaona ilang kanay potsiro. Potsiro mga paps, pwede kayo. Muna sa diha, mulabang na ta mga paps kay mo pili tag mga pagkaon. Nana to sa sulod mga paps. Bugnaw man sa day kay diri sa sulod mga paps. So mamili tag mga pagkaon mga paps. Let's go. Nagpaabot na ko sa akong order. Kaon ginirog mayo kay ako ra usa, wala customer. Ayay, nailaing customer ni Sod mga paps. Nana akong order mga paps. So atong adtoon, atong tabangan ang baby girl. Oh, kaya ka na lang. Okay na lang. Sige, ka na lang. Okay na lang. Ya, Royal, pupunta to. Sige, okay na lang, ka na lang. Gago! Sige, ka na lang. Nalagid akong gi-order mga paps. Port man ta akong gi-order pero paang gihatag. Okay lang ni mga paps. Sige, kain na tayo mga paps. So manatag paniod to mga paps. So mabalik na ta dito sa sakyanan nga atong giparking. Balik na ta dito mga paps kay basin manawag nga to ang bus. Uhaw kay tubig mga paps da. Taray tubig dito sa sakyanan nga akong giparking ato ta mainom. Nanay Girls, lami ilang pagkaon dito mga paps. Dapit na dito sa Capitol mga paps. Dynasty. Wala Dynasty, Dynasty mga paps. So arin ta din sa giparkingan ako.